Good afternoon, good evening, good morning. Kung asa man mo aning kalibutan na. Karon manglakaw may mga dumi sa Good afternoon. kuan. Sarata? Ang hockey. Mananaw mi og hockey game, St. John versus Quebec. Pero mo ato sa misa. Pero mohapit mi sa Rockwood Park. Rockwood Park kadtong Nag-lake lake nga frozen na nga lake. Namunta na to dito. Magtunob-tunob mi kung pwede magtamak-tamak atong lake nga ning gahi na. Og nag-anda mi og among snacks bawnon para iba sigutmon mi ngadto sa kuan hockey game. Og human na mi gligo og nag-ilis na mi. Unya dayong gabi alas 10 man siguro kutob ugma na ay winter storm. O puno na pumig ice ugma ni. Karon ara pa kanindot oh. Oh, nag-ilis na. Apo magkuan pa ko. Kaya kan, tugnaw de. Kira man. Sana all. O mag-ilis na pug ko. Guto man. Kabukaon ka gamay daan siguro. May snack ta. Starring ang kuan. Bedsheet. Katunong sa adlaw. Ilis na ta kay nilagaw na tayo. Motor maguto man din. Hmm? Sweater ang gubo. Ka mag-jacket? Kato di ay, wa man to'y hood. Aw. Black diha. Ang lain na siya magbira-bira kay di maghinay. Di ba sa'y manghipos? Ano, okay na na. Black is beautiful. Nila pa ang puti ko no may kuan. May ayo. Ang sikag puti. Tugod. So guys, ready na. Dugayan ni Siza. Tingnan pang arte. Magbaon na naman ka. Tara ka magkaon sa kuan, Rockwood Park. Ha? Kapda na ba yun yung buhok? Bubo na. Bubo na nga baga bang buhok mo eh. Bagi pagwapuhan ani nida. Buka po ta kay isupon kauban mo na. Kuan basta ba. Ayan bag na idol ni sa kuan, dag trabaho. Sana all. Weh? Just now? Basic ba? Sikla na na. Sorry na lang sila. Oh. Lalik na. Kay init na rin akong jacket. Init na. Ha? Nag-bake ko guys. Nag-imo kong banana cake. Para naibawon ba?
Tara na, mag-snack ka. Ha? Pasirite po ko, maybe. Ano pahamot di ay? Yeah. Pahamot na guys, kay tignan tayo. Kalabay tayo, gwapo. Wala. Nagre-resirite ka ba? Ang likod. Ang nice old good. Pod. Pod. Oh, ready na, malakaw na. Nagdumi sa Rockwood Park. Oh, manglakaw na ta guys. Nindot ang panahon. Pero undang gabi ay katubugma, mag-snowstorm. Adto na tas kuan, Rockwood Park kay tanaw tas Frozen Lake. Okay, sige. See ya. Sa mga usada din. Tapi usa o. Tanaw dire. Ingon. Okay.
Di anami guys. Pero ning uwan man gud gabi og kusog Dahiles. ag Ang ag mabaw. mga ice. Ang laman na gamit. Nay nagtubig-tubig. Kaya dakong tao oh. Luk-luk sa kuan. Tana. Chuk. Ug na og mohangin. Nag-ice maghihapon pero nawa atong mga snow ba nga nasa ibabaw. Nag-ice. Namin nag-skating gikan, ay nag-skating gikan diri na oh. Mao na nag-ice na tanan. Pag ba to? Oh, mao ni ang lake sa Rockwood Park nganing gahi na. Frozen Lake. Atong testingan og itsa og bato oh. Gahi. Arang ka-ice na oh. Mao nang ang uban ngadto sa kuan mag-ice fishing dito sa Rosay. Ito na hilsa ka. Bukas ito. Oh, gahi. Minuto. Chulang ka. Pero sugod unya na. Balik na ni gahi kay mag kuan may ugma duha ka adlaw mag -20. Okay, pakita mo na ito diha. Mga pine tree. Ang magpabiling buhi sa winter time. Grabe na. Magpatay ba? Pero ining summer balik mo. Puno ko Ning summer din he, arang kanindot ni tanawon din he. Makikita mo. Guys. Oo na. Guys. Gahi. Slide ka diha. Tanawa rin yung usa guys. Ngita og adventure. Gahi na, oy baga na. Oo. Oh, nang pwede ka mag-skating. Slide ba? Sibog pagamay. Dangog? No. Yeah, may slide ka diha. Balik na. Na, siyempre, ayos good na. Delikado. May bangkuan ba ito?
Ula-ula jud ka diri nga may doon. Oo. Ikaw bo, testingi oh. Kira man. Hindi ay. Langgam mo. Mga langgam mo, bugnawi sa tiil. Ganon, tunog no? Okay ra. I-design na sila lagi. Ano na, mga langgam guys oh. Puno na sa ice diha. Tumakay mo ikaw, makatry ka. Huwag na nag-skating dyan, nakatong paggahi ito daan. Oo. Ito ka framework. Dangog ka ba na? Inay. Pagga, gila na doon. Bagga lagi. Di ba ka ng lawom na? Di dangog imong sapatos. Dangog gagaho. Huy! Dangog gagaho. Nga nakapag-aw. May desingi ko na may. Ladyo pa may. Di mo na dangog imong sapatos. Dangog gagaho. Musig bawal ha? Musig bawal mo na og ba? Wa. Grabe. Grabe ka baga, guys. Muna ilahanan, og unsa doon katugnaw. Hangin gamay. Pero di ka bugnaw. Sakit gapos ka mo. Ano na 0.5? Unsa may pisito na ni? I know, right? Ano parang dali ano na tayo tanan, skating na kadiha tanan. Ano? Malingaw doon ng mga skaters. Mga bata. Sriya, Jutam. Tingnan na to din he. Ni adlaw guys. Pero tugnaw. Samaw. Ano lang. Guys. Enggak lagi. Ano ni mo ang ganay? Hindi ko track ba. Baga agad. Nakalakaw mo na yung ilahanan niya ng gahi. Tanan gini nakalakaw ba dyan? Mga langgam. Di na sila makalakaw di. Alay na si magbarog sila sa tubig. Gahi lagi tanan. Gahi na sa tanan. Laom ba ni din eh? Di ka adyo. Siguro. Ay nani ko siguro. Pwede i-post. Mga langgam naglakaw-lakaw na sa tunga. 42 na. Namda. Bilang si Atilo. Atay. Intik na eh. Tugnaw gihapon guys. Basta mo hangin. Tugnaw. Maghinay na may balik sa kotse kay mutanaw pa may og hockey game. St. John versus Quebec. Sige lang kapil din yung St. John. Quebec? Samaw. Samaw. Inot diha itanaw ka na na mag-skating. Oo, na po ito. Nagaling sa rakon. Oo. Ning summer nindot ni diri tanahon kay arang ka green.
Dahil man ay uban ay maligo. Ay mag-fishing. Sumawa eh. Lami sa adlaw. Oh. Sa Batabang. Ugma, grabe katog na ugma. Minus 20. Ugma sa gabi kutob Martes man siguro. Basa na ba ko ugma? Asong adlaw. May lana ni ugma. Sa So, karas. magian ba? Igamantis. Lagi hapon. Porto. Tara. Dili Ay, tabok. Nakaya ka. Balik. Diyan nami sa kotse. Aroy. Ito sa guys, oh. Bagaa pa.